Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas and Mindanao. Adlaw na usab karon nga Martes. Unsa man dong adlaw? Pizza 17 na kini sa bulan sa maron Mayo dili. Bulan sa Oktobre, no? Oktobre. No, may kanta na, no? Oktobre, Nobyembre, Desyembre. Na, na. Yo, gusto. Ano. Doon ako nakanta ganyan. Samtang naglakaw-lakaw ko ganina. Doon naman ko nidoon lingon ako. Nga, Pader, murag naniwang ka. Gingnan ko ka naniwang. Tinod man yun, basta makagulang na ita mahigala, no? Game, kuan ba, kanang bitaw. Di na, maniwang ratag. Wala hinungdan, pero malipay ratag ko ano, niwang. Kuyawan ko anang tigulang ang manambok, delikado siguro, mas may siguro maniwang. Ano, nakakanta pala mo kung ahat ka ganina, no? Naniwang ako, kay gimingaw kanimo, bisan sa pagkaon, di nako ganado. Yan. Mga komedya, mga komedya di on amor. Kamu na mag-meaning ka ng komedya di on amor? No? Ang in English ana, the comedy of love. Komedya di on amor. Yan, no? Ngamnay ko na ha. No, na gani mo ingon nimo. Naniwang lagi ka, Brad. Kantahi dayon. No, sa ikantahon nimo. Naniwang ako kay gimingaw kanimo, bisan sa pagkaon di nako ganado. Joke na gud mahigala. Una ginaingon nga palabay sa oras ba? Palabay sa oras. Pero nagpadayon biya ron ang kuan. Kining sa may padayon, sa may nagpadayon ganito. Ay, nagpadayon ang buglasan. Oh, once again, congratulations ha. Congratulations tanan sa atong mga. By the way, ugma Miyerkules, Huwebes, manganha mi ugma mag-pilgrimage mi sa akong mga sakop. So alang na antong karon pa nakakita ha. I will invite my parishioners nga mukuyog nako karong Huwebes ha. Sa may atong buhaton, mag-pilgrimage ta, dala pong tan-aw og buglasan. So alang na antong gustong mukuyog, kamo mao'y mangita kung unsay inyong kasakyan. Mugikan ta diri sa Ayungon alas 8 sa buntag. Ya, ang atong buhaton dili ta maglahos og dumagiti. Manghapit-hapit ta og parokya. No, mahapit tas Bindoy, Manhuyod, Bais, Santa Cruz, Tanhay, Amlan, San Jose, Sibulan, Dumaguete, Valencia ug muside trip punta sa kining Bakong. Dayon paghuman, humanta, makapaniudto na ta, mulahos na dayon ta sa Robinsons, dayon pagkagabi, mga alas 5, adto na ta sa Buglasan 2023. Ayan, no? So kana ha, so para na po na atong gustong mukuyog ha, katong gustong mukuyog. Niya, kung musuggest ko, nga magbalon ratag paniudto. Nya magbalon gyapon ta para panihapon, pero ang atong balonon, kuan, puso kami, ako mga sakop, dadoon man ako mga panday, na puso, nga tagurha ka buok. O Camille, ako pinda doon pabalungan ako ni og duha ka puso. No, aron nga, kanang duha ka puso mil, igor na kay mil. Igor na kay na. Kanang puso, dugay man ang panos, magdugay panos na no? Tagsa kaadlaw, duha kaadlaw ng puso dili madaot. kining linungag, anang buntag, pagkagabi, murag bahaw na. Pero puso, igo pa na, dili pa na mo. So kita-kita tali ha. No, si Padre AA, kauban ang mga parokyano diri sa kining Ayungon, mang pilgrimage me, dalang bisita sa Buglasan 2023. Okay? Hala, ari kita mahigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamuntuhon. Lipa Archdiocese na nawagan karon sa mga Katoliko nga magbaton gyud sa huna-huna nga pagpanalipod sa kinaiyahan, no, conscience to protect the environment. Kini ang panawagan karon ni Archbishop Gilbert Garcera. Kini si Archbishop Gilbert Arcera. Mao kini ang amo sa una nga
kining commissioner sa kwan, head namo sa una. Commission dili man siya obispo ato pa. Siya mao head sa kining sa tong iyang gihidan. Murag sa kuan to. Mura og sa biblical apostolate man siguro to, no, kini si Archbishop Gilbert Garcera, no. Social action ba to? Ay, social action. Sa social action siya mo kuan alay kapwa, kang alay kapwa social action murag maura man to ni. Ingani no. So Lipa Archdiocese nanawagan karon o sa mga Katoliko nga magbaton sa panghuna-huna nga panalipdan gyud ang kinaiyahan. Mura gitawag nato sa in English o environmental conscience, no? And then balita sa patikas Pope Francis ug ang mga patriarka sa Latin churches, mga simbahan sa Latin America nanawagan karon og kalinaw sa nasod sa Israel nga kasamtangan karon nga nakigbatok sa mga Hamas militant groups. Gani murag gisugda na magani siguro ang ground invasion. Nakita nako kaganina sa live TV dito sa kining international channel, no, dili nako isulti ang pangalan, CNN ba kato, pero mura og nakita nako nga ang ilahang mga tangki igugubat, no, tangki digira, murag ni rule na, tuyok na ang ilahang mga ligid, kay bungadto na sila sa Palestina, Gaza Strip. Abot kining Gaza Strip, murag Israel pa man siguro ning Gaza Strip, no, pero gi-occupy sa mga Palestinians sa Gaza Strip, nga pobre kay lugar. Nakita nato nga ang ilahang mga kinabang mga karsada, yuta pa, maluoy punta ba, pero dito man gud nagtago ang mga Hamas. No, murag muipon bas mga tao ang mga Hamas muna nga mabutang gyud og collateral damage ang mga civilian nga Palestinian. Okay, no, magkanto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Abi na rin na kita sa ato ang Saint of the Day, October 17. Ang atong Saint of the Day karon kaila mo kinsa ni siya. Kaila ba mo ni San Ignacio dili wala mo kaila day kayo niya. Ugma mo nakaila kayo mo. October 18 si San Lucas. Si San Lucas. Karon ang ato karon nga santo mao kini si San Ignacio sa Antioquia. Saint Ignatius of Antioch. Kabalo mo kini si Saint Ignatius of Antioch, kini siya ang una nga kanang Kristiyano nga mo'y nilitok ni ining pulong Katoliko. So wherever the bishop is, there the Catholics are. Muni siya, si San Ignacio de Antioquia. Kini si San Ignacio sa Antioquia, estudyante kini siya ni Saint John the Apostle. Yeah, he was na martyr kini siya during the time of Emperor Trajanus. He was accused of being a Christian and was forced to renounce his faith. On his way to Rome, for his martyrdom, he was able to write 5 series of letters which have been preserved as an example of early Christian theology. Important topics addressed in the letters include ecclesiology, sacraments, and the role of bishops. So karong adlaw atong gihinumduman ang usan sa mga gitawag nato ni siya og apostolic fathers. Kay bata-bata tinudluan man ni siya sa mga apostoles na gitawag apostolic fathers. Usa kini si San Antioquia, San Ignacio sa Antioquia. Okay, so padayon ta mga igala sa atuang mga buhaton ni ini kamuntuan. Ari na kita sa atuang catechesis. Another question. Apa mga igala ha? Apa mo ba ni? Ako murag di man siya mo na siya. Okay, ari kita sa mga question. Dili ni mao, diarag ako ang questions. Okay, why are we Catholics fast during Lent? Another question. What are the 3 parts of the Catholic Church? The 3 parts of the Catholic Church. Kabalo ba mo? What are the 3 parts of the Catholic Church? Number 1, church militant, kita. Number 2, church suffering, katong tuwa pas purgatorio. And number 3,
church triumphant katong mga santos nga tuwa na sa langit. Klaro? So kita unsa may relasyon ni ini. Unsa man ang implication ni ini. Kita isip mga santos, isip mga Kristiyanos, nagpanaw kita paingon sa langit. We are on a pilgrimage. We are on a journey paingon dito sa gingharian sa Diyos. Unya, kung apil sa atong mga buluhaton, sa isip mga Kristiyanos, buo ang pag-ampo alang sa mga kaigsuonan nato nga tuwa na sa purgatorio, atong church suffering. No? Unya, usapod sa pangayuan atong panabang, mao ang mga santo sa langit, kining church triumphant. So, muna siya significance, no? Muna siya connection nato. So, what are the three parts of the Catholic Church? Number 1 is church militant. Number 2, church suffering. Number 3, church triumphant. Ang significance ni ini nga ang mga kita nga nagtanaw pa, maningkamot kita nga makaabot yung taglangit, unya usa sa mga buluhato nato mao ang pag-ampo alang sa mga igsuon natong tuapas purgatorio, ug ikatulo nga buluhato nato mao ang pagpangayog panabang gikan sa mga santo sa langit. Another question, what are the three pillars of church authority? Unsa man ang tulo ka mga haligi sa otoridad, unsa man ang church authority? Katungod sa simbahan. No, unsa man ang tinubdan sa katungod sa simbahan, pagtudlo. Number 1, sacred scripture, no, kining Biblia. Number 2, sacred tradition. Kining sacred tradition mao kini ang church history, the history of the Catholic Church. And number 3, the magisterium, mga Santo Papa, mga obispo, ug mga gitawag nato kaparian. O, nya pangutana, dili ba ni sila magsuag, di ba ni managlahi ning ilang gipanudlo, dili. Ang gitudlo sa sacred tradition, dili gina sukwahi sa sacred scripture. And of course, ang gitudlo sa magisterium, dili gina mo sukwahi sa sacred scripture o sa sacred tradition. In other words, tulo kini siya ka mga tinubdan sa pagtuludan, pero wala gini siya ipanagsumpaki. Okay? Kakasalamat og kita-kita kita das buglasan ha. Karong Huwebes pohon, no? Makakita na gani mo og mag-dump truck nga giatupan og trapal. Mga dump truck nga giatupan og trapal, kami na nga mga taga-ayungon. Ug ubnahin ay mo kuyog namo bason, no? So pahipuan na penumdom sa mga taga-ayungon kanong kuyog, provide your own transportation. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.